Hi, si Manang Hili ni. Hi mga kabayan. Ako na pud ni. Karon, may laing-lingaw na kay gawan. Ang sila din isang gilak-gilak kang bagay sa kunong kulingan kay na ako no isang panguling na sa kabisang kulingan kang baga. Wa man ay sud. Mo ni way sud ning baga nga grabe mang bugata ni. Kuno big sani kuno ni mga suda ni kay tanawa guys o kuno sud isang bag pero orang puno akadto na arang bugata. Labot dia. Adaling ko na na kay tanang ang tano ko ni mo paraasan ni mga suda ni mong bag kay ngano na ning puno akadto. Asam ka ko na ha. Kay mo na abre na kanang na ri. Na si Zay kuan guys. Na si Zay. Mas ginuwas. Ang di ba mas nga maglakaw-lakaw man. Bimo na lang pagwaon. Tagay ko na nga. Manso pa ka nagadagangan ni ako kasi. Duha ka bugi mo. Ibaw si guglakaw. Tagay ko na na. Bos-bos ko ni kay kuan. Ja guys, kita na magsudlay nga magmurag lang na isudlay itos basak guys. Masa. Na isang gidura di Sus arajeng dakean Dake pataas pas ang naong ang isang sudlay na. Saan pa pagkasudlay daani nga Grabe grabe mo kay bagus gikan-gikan na. Tanaw guys, na. mura sa di man na pero lami kay di sakit sa uban na. Pwede Ikaw punikaw sa nag-isi na sudlaja. kay punikaw sa buhok. Aw sa likod na. Kataw kay Na. dagaan. Kuling-kuling sudlaja pagitripan. Ano ba panguling mo ban? Uy, ginukuhat lang kami di amirilong gold. Bunot plastic na sina. Di ko dana kay murag dito na sa Divisoria. Hani mo pininay? Alkohol. Ako nga. Alkohol lagi ako. Alkohol lagi na. Ano nga mahilap na lang sa bag? Harap lang may as sila na. Agbag kita problema kay isang tripan. Jesus guys, ginuukok lupig ko guys. Di asi sa pangkila. Ginuukok ako into ang sud sa ang bag. Pitakara, cellphone, panjo, tissue. Wa ka ni ko lipstick siya. Di apoy pangkilis. Anong lupig ka dyan na? Matawa ng kilay nito guys. Dilay. Kapuramin eh. Murag kilay ni Sharon Cunita. Kapuramin lagi ni. O, dapat zay. Fuller, ha? Pink, patsa, Grabe. grabe. Na? Na, muhing kay ko, way sud ni mong bag. Wala lagi uli ni. Kaya dapa. Uy, ginuko. Hala, kuya, isa kita ka YouTube na yan. Ako, naninay. Aso ka na makiking Ako, alis naninay dia. kayo ako sud na nung mga active nga. Kahit mga dyan ko daan yung sud ng dyan. Ato sa ni. Ay! Ah, nanay guys na, pang YouTube. Ay! Isa ka na ninay. Hindi, kapuramin. Ato sa! Pag-inap ko sa... Uy! Hala! Saan yung... Di apa man lagi! Daghan na ba ng anak ng baga, uy! Ito sa dihaw. Pagganita mga magpanghuling. Dahil sila... Di ada rin sa tanawa guys. Dagang mga pagmangkita. Nananaw po sila guys. Kaya curious po sila. Dahil siya po sila pangatawa. Dahil sa kay sudaan ni guys. Skinul. Sunblock. Mga kuan. Gapas. Ano ba yung paghuling? Tambal. Ano naman tambalan ay? Mabito ng huling ko kaya ba sinding ni maha dani? Okay, borlolo. Pag masok ko na ya. Ay! Kaya favorite color ni na. Ha? Uy guys! Jesus kasosyal naman sa gadyo guys. Ako yung tanwa. Kuy, inganis ang bag. Hala kuya. Kuha na. Package na. Hala, tanawa guys. Ang saka ni. Pangpagwapa. Bona ang gigamit gunja. Labopog ka. Ano ni Nay? Adik ko kay. Di ko ganahan na nakato. Ayun, Jack. Di silpo. Saan ni Maninay? Wi-Fi. Pakit wifi. Kuya, na pag-isip pakit wifi. Ginuka ko dita rin taon. Wifi naman ko. Ano yung battery? Ko nasbay kay ko nasbay lansang ang wifi. Lipstick. Kasi ang lipstick na ito sa Kang gusilin yang. Kaabandani. sini pati lawas. Salamat, Ma'am Gusilin yang. Nakita na ka. Hi, Ma'am Jocelyn yang. Pag mas ako karit ng tilaw sa kugon sila sa daan ni. Di ko ganagyan ng lipstick ba doon man ko. Mamaling yung color na eh. Manmang kay Turuan naman na. gamay man nimo. Gray na day. Dilapang kulay man. Tuwa ka day. Di ko ganahan nga lipstick kay doon ko. Gusto ko kan katarang lipstick nga kanang liquid kay. Excited. Uy. Mo ka guys mo ni pero may kumuhuling sa bag ni nanay kay.
Nagdyan na kindi siya. Mato na lang pa Huwag ka nagkutasan. kasuway daanig. Muling isang bakog na, way kindi. Ang nga mato na lang kindi, kutasan ka. Sa biyahe. Uda na kay, kuan. Wala lagi. ID. Guys, dahil si Zay taw-taw daari guys, dahil kaluwa. Ang man siya toskig na yung gikuha na. Hindi ba na? Tuig. Kanang bagni ba nga ko, ang kanang naising kwinta na. Isang tigom-tigom na diha, rapunis na agin tuig. Wala, nagas po, abisan siguro, kung ay pamiliti siya, magbaklay si Zay, kaya rin na bagni. Kay, taw-taw, kung sa isang bag. Butangan dahil ni mo, butangan dahil ni mo taw-taw. Tulong mo ulit. Taw-taw, ba dahil ni, kuhan man eh, kwarta man eh. Wala lagi. Kudari isang Jawis mansion na. Jawis among mansion sa Alicia kay. Pero mo sabi sa antong among mansion na. Mo ni Jawi isang gidorada. Tapos pa si Zayla yung pitaka guys kay. Yan sa nanay guys. Hilig niya sa kanang naay pink nga gamit. Pink nga pitaka. Mga sanina. Grabe no. Lupit po ko daan guys. Kaya ako di ko ganahan og pink kay. Baw mo. Nana po ka dyan. Ayaw sa anak. Ayaw sa kasapaw. Jesus! Mamas ko ba mo kay daghang sinsiyo ganang kay luoy man tinagpiso raman na medyo yung taon ng halin datos isang tindahan datos ko ano Pindang gamay. na sinsiyo daghang kada bugat na puro ra pud tinagpiso wa pay 5 ana di 5 programa ra tinagpiso puro lami po isang pitaka bis ani nay Kaso silin niya. koy ingani nay Kaso silin niya. Hiya po na. ang YouTube ang pangaji Kabula. lami po Ano to sa YouTube? Wala pa pag YouTube. ato sa Wala lagi uli rin. anja ato sa kay wa pa ni ta di apik ko ayun gipanghilabot ta mo kuot paski ka mo ilagpot. A few moments later. Bata ang pa-snackon. Kung may lang snack, namas Sirlin. Nagkuhag palaman. Ang slice bread, butang ang palaman. Katong palaman nga. Sa itong nga palaman ha. Kapromi malagi kang palaman ha. Ang idada ni Karon. A few moments later. Kabuli ba ko? Kabuhi. Ay kabuhi. Hukti ng kabuhi. Kabuli ko. Biyahe nga. Kuan. Kabuhi. Nabura. Kuhan yung kabuhikan ko kalisya. Ikaw Kay ka nakag... nakagi ka na kay init Kuan? ka adyon gani ka Ah, mag-uwan. kata walang kaginit. Kanina mo na. Ayaw mo sunod ay. Salamat sa tanan. Oy, salamat. Kia. Okay, sunod. Joy. Wanay palaman kaning kang bude wanay palaman. Joy! Oh no! Lapit, Joy. Lami mo ka Paborito naman ang pizza ng peanut butter. Nawa na wanay sud. Loy, lamas inday. Saba Tan. magud kamay. Neno. Na may laing pandoy, timplag kwandoy. May kwan- Timplag gatas, doy. Ang tagatas ni dali day. Timplag. Mo niya nga pong si Norije. Di na ba mo tanos kamera? Butan na ba na sila kay ni kahapon magrosaryo na sila. Kay bawa naman na sila. Mga followers kay bawa na magrosaryo Sila kay. kay magtubag-tubag sila, Ganun, mag-ili tanaw. sila una. Butan mo na sila. Ikaw di ba tak mo pala man? Noy, dali na noy. Nuwa. Naday. Diyan mga bright pagkajud bisang mga kuan mga bright. Si Bodoy mag-engineer. Si Noah sa Lingkod, Kia, lingkod. Lingkod na tapan ni mama. Si Inday mag Pagkatapos- sa mga Ay, may pares. Sa may gusto nimo ni kadako. Joy, sa kanino mo gusto? mag Mag-maestra, mag-nurse, mag... Ano sa man? Bugada. Kabugada, sa man ibang gusto. Natutubang sa kamila. doktor man ako. Mga doktor ko na Kia. Doktor si Kia. Nurse ko na Sweet Joy. Ha? Si Kia doktor ikaw na. Kisa man eh. Ikaw, Doy, makasama ka. Nuwa. Thank you. Patubang kamila, Nuwa. Sure ka di ka? Masa ibang gusto ng kurso, Nuwa? Ato ka, Nuwa. Engineer. Sa koko. Natuling ko, lagi tapok mo. Dala ng mga po. Nangana. A few moments later. Bye-bye. Bye-bye. Salamat sa merinda. Salamat sa merinda.